Ang asawaha, eh. Grabe ka isog. Sakitas kong lunggan. Nga naman yung kini magiging tuyuan akong lunggan. Mo pa, mipis na kayo ni. Gabay pa kayo daan. Iyap din tuwasan. May akong mga kumpare. Ibiyaan sa ko. Wag yung katabang na ko. Halos lang naibot ni akong lunggan. Nagilis, lubag. Tadi kinabuhi. Katunong ko aning asawa nga. Puting isuga. Paano na magpilay ng amigo. Anduhan na ako kakumpare. Katong upaw. Nasa pakita na ko. Ito! Sa mga sim kalingilingin mo naman kay tag-asa sa gradar ni mo bago pagani ka na kung gisgutan ni abot naman nung ka. ay ana maginang mga kuwan sa tao na maginay mga kuwan gyud nga isgutan ganita maabot ayon Bay, kanang kalay kasumbungan ko bay kay patiskita yung sa mundunggan bay. ano mga naon sa may mundunggan Nahilis sigig miras kong asawa kung mahimo bay. Pangyabi na kong asawa bay. Imuha na to ron kanan sa imong dunggan mo yung mga langkat. Kabiyasan ni mga imam sa ipanghatag ni mga asawa. Ako mudawat ako ni mga asawa porti kustit mag imong dunggan sambutan na kuha. May magkakay baga pa magkagunggan. Sa man hinungdan ko nga kustit may imong dunggan mo. Tungod na itong pislip. Nga akong gitaguan ba 500. Katong nag-inom mo nga imong gigasog ilim no lang pare nimo Lagi, natud karon mapapilin niya po suko nilayas pagay ko dito sa mua. Dito na ko sa payag giapas gyapon ko. Di mo gud siya makalimot sa kumbunal bay nga mura-mura kadako ani mong katong higayon na god abel mo unsa kung imo pa kong gisampit ato kamo ra masay naginom-inom makapaggang ta ko nga di ay kun diskusnita ng dunggan sa imong bana kay bupay way mura naglayag siguro ka napay dunggan mo naglayag. tanawa ko na kung sa pumana imong dunggan bis amigo ka dapat mo tambag unta ka. hahak na anak Naana na sa kadere kung kuyog aning murag octopus og ha? tanawa Unsa lang sa kadere? Isumbong ko sa mga problema tungod Nga sumbong-sumbong man ka ana niya magpalaban ka ha nga labo pa ng uwa na nagpareha lang ng isura ninyo. Ako sa giingnan lab. Inan na pulaan ako nimo. Ako takangatag niya kung mahimo ako si kayang papanguyaban din ka. Para nga iya na sandunggan maibot dili ako. Maayo ko nimo go, di mo na koy panghatag ron. Magkahuman na sa tanan human nimo pansak maayo nang imuha. Pole ato ta dito sa payag kay palitan ni kag maayo dito. Ayo na pila. Buhi dire. Katay man hina. Dire. ay asan sa katudad kasi ang asawa porti malitahan na yung asawa karon panahon ni musumbong ko nila ni dati pisot kay pati ni surag yun patay ka tatawanan asa katudad aron hala to pa dong mangga Dire. Karon kat anang mangga. Bakit katon mo yung Ato ka dito sa mangga tumoy kay para matulid ng utok nimo nga murag gilumay na kag maayo si mga kumpare. Imo naman inong kung himong unggoy nga amo ra man tani akong daong. Ang sabi na imong nang murag pugkag unggoy. O karon kat dito ayog na og dili ko mabalik, ha? Oh. Naunsa naman yung tao ni oy. Unsa may gusto nimo makauli pa kag balay din na. Gusto mo ko muli. Oh, karon kat dito balik kon di ka ayog na og di ko balik. Basta dili kag kat bad-an di kag pinuti. Lap. Lap. Paitan nga sa waka. Nga naman kini may gipaasawa sa kong mama. Lap. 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 Lap.